Tama-tama gyud. Gidaghan na nako sako tong tinapok na ako atong niaging semana. Utdon to na kukuha. Magdali ko bi. Sigurado man jud ko na dili sila karon kaadto. Kay ngano, nagdaot ang panahon. Magdali ko bi. Mami, magpasangkit na ka ugma, daghan na taan ni Warta. Gani. Kolusyo, magpakwa ko butong nimo. Wala karon. Mami, yung ka mami. Asan yung kolusyo? Wala ka lagi siya naglampas. Absent pa ba siya, Maria? Mo nang siya pang Mami, kabalo ka mami, makita na ko siya dito sa likod mami, magtulog-tulog daw na si Lucio mami. Mami, nakalimtan akong dala ang akong gatas pa. Anong gatas mo? Kalit ka mami. Dali ra ka. Naa pa gyud ayo. Isod na ko nagsako bi. Ah, may tao. May gani wa pa sila nagpasungkit ba? Mami, moadto pa rin ta dito sa tumay sa rindiro ani mong luteng, alayo naman kaayo to. Mo adto pa ta dito, Maria, kay tan-awa to tong lubing ang gitapok. Ay, mo yan eh. Uy. Dako jud kong halin ani. Ako na tiwason bi. Dito sa salog sa kuan, kuan. Mami, Uy. Naaman sila senyorita padulong din oh. Mami, kabalo ka mami, mauli mo dali ra maulot akong gatas mami. Na, saong ko meron. Nag-unsa man ni sila diri? Na, galas gawa uy. Pakis yun ako panirada ron ba. Order beto akong silingan og walo ka lubi. Ni pagkahuman nabalihan na pito nako. Usaon ni ron. Hala mami, dagkuan na sa to ang balanghoy oy. Nananay unod? Sige lang, Maria, kay ato na ipakalot ni Lucio karon. Lami kaayo na. Gani, labo na kay na ba? Pastilan manguha daw sila balanghoy. Nganong diri man ni tako? Lucio, pagkalot ito og balanghoy kay magputo taon niya. Dagana ang kulusyo ah. Sige rin na. Sakpan di ko na ron. Ang kulusyo pagtanaw-tanaw diya basig na iwawa. Bahala na. Magpakahoy-kahoy ko. Di ko mulihok. Lucio, unsa man? Nananay unod? Mami, di ba na ito'y kitapok na lubi diri? Tanawa gisulod nagsako. Bitaw no, nakasulod na siya sa sako. Di mo pa ko ana mami, dali na lang pagdala nato karon. Lucio, dali sa god. Ngano man, Reyna? Ay, salamat. Kay gipababa si Lucio. Lucio, duda na ko ani, wala pa kalakaw nagsulod sa sako ani. Pangitaa diya sa palibot, naa pa na siya. Sige, mama. Mami, basig na ay wawak na po diri ba? Mami, wala eh. Si Dudong Pawit ang nagsulod sa sako ani para dili na daw tamahago. Pirti gini si senyorita oh. Ako man dayon ang gipasanginlan. Asa ko mugawas diri. Mutago jud kog maayo. Bitaw, Maria no, abi na kog sakaon ra ka bright. Yan di ba ya siya atong niagi diri mami, nanapok siya sa atong lubi. Rina, wa may tao. May tao. Sa ato pa, nakadagan jud di ay. Ang maayo pa ni Lucio, dalon na to ning lubi nasa sako, dalon to sa palasyo. Na, di gyud to kadayon og biko ang amo ang silingan ron. Ilaha man daw dalon ang lubi. Sige lang, kay daghan pa mang higayon kaysa nasakpan ko.